Mayong hapon Mindanao, ako si Sara Hilomen Velasco. Doble ang kalbaryo karon sa mga mananagat tungod kay gawas sa gamay ra ang makuhang isda. Perti pang mahala ang gasolina. Gani ang ilang kapital sa pagpanagat, sobra pa kung itandi sa ilang halin sa napukot nga isda. Ang detalye sa live report ni Argel Relator. Argel? Sara na sayod na matud pa ang gobyerno sa kahimtang sa mananagat. Busa ang mga mananagat nagpaabot kung unsa aksyon nga himuon sa gobyerno aron nga sila matabangan. Ang BFAR nagsulti nga dunay mga fuel subsidy ug fuel voucher nga ipanghatag sa mga kwalipikadong mananagat. Inay pukot, martilyo ug lansang una ang gigunitan sa 70 anyos nga si Tatay Agustin nga taga Barangay Dalyaw sa Davao City. Gi-repair niya kini icebox sa bangka sa laing mananagat nga ginabutangan sa madakpang isda. Kini aron dunasay pandugang sa iyang kita kay lugi siya karong adlaw. 2 ka kilo sa isda nga nagkantidad og 160 pesos raman good ang iyang nakuha sa pagpanagat sa tibuok gabii. Ang iyang gasto sa tubil nga gasolina sa bangka 3 ka litro o kantidad o gana sa kapin kun kulang 200 pesos. Wa may kuha-kuha din na tag 2 kilos raw niya ang mong starting gasolina niya nagmahal pud ang gasolina mga paliton nagmahal. Basta may maamo ani. Lisod man balansihon ang gastos sa ilang kita. Padayon silang managat. Sanglit sa pagpanagat na buhi ang ilang pamilya. Pag mahimo, mo na magagwanta ra mi sige ko ano paswerte. Makakuha dili di wa pud ugnaan. Dawaton wa pud ugnaa. Say gani igo rag panghatag sa manayungay kay di man mi kalusad og way manayungay. Ang pag-umangkong mananagat nga si Alvin nakabintaha karong adlaw kay matambaka ang nakuhang isda nga walor og 240 pesos per kilo. Busa nakabawi sa kita. Apan paswertihay lang matud pa ang pagpangisda. Dunay adlaw nga abunda. Dunay adlaw nga zero sub. Wajud ko pila ka adlaw kuan. Di ka balik og laod kay wa man tay pamet og gasolina kay mahal ang gasolina. Ay tag maka 20 ta makakuha kay taga adlaw yun makalaod kay natay pamalit gasolina. Ani panagat na mo wider pod makakuha say di. Luyo nga maupay pagsugod sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Alang nilang mga mananagat nga nagsaliglang ang kita sa ilang makuhang isda. Bugat na kini ug dakong kawadon sa ilang kita. Busa ang asawa sa usa ka mananagat nga si Flor Deliz. Maglabad na ang ulo unsaon pagbudget sa kita. Diskarte niya ang 2 ka kilo nga kuha nga bilong-bilong. Gibulat niya aron sudanon sulod sa usa ka semana. Nasamot na gani no, din mi kapayat og bugas kay nagsaka na igor ibalik ang starting. Iko na maglugaw na lang taanin, apa ko mga apo do ka buok. Ako na lang ginalugaw kay isa kulang man jud ko sa budget. Ano ningon ko sa iyahan sao naman ta natuan niya nay magpalaba manglaba lang pud ko. Nasayod naman matud pa ang gobyerno sa ilang kahimtang nga apektado sab sila. Busa nagpaabot sila kung unsay aksyon ini sa gobyerno. Aw kabalo naman sila sa among sitwasyon sa mananagat. Pait yun. Dapat mo kuang gyud sila mo ayuda gyud sa mananagat. Ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nisulti nga dunay ihatag nga 3,000 pesos nga fuel subsidy sa kwalipikadong mga mananagat o kadtong nakarehistro sa Fisher Folk Registration System ug naibangka nga di motor nga 3 gross tonnage. Sa datos sa BFAR 11, kung maaprubahan ang pondo sa Fuel Assistance Project karong tuiga, ana sa 722 ka mga mananagat ang makadawat og fuel voucher assistance. 1,769 sab kabuok ang makadawat sa fuel card assistance. Sarado kang sa BFAR 11 nga baguhay lang na-download ang pondo gikan sa ilang central office ug sa higayon nga matapos ang verification phase sa mga mananagat ipahigayon ang distribution sa maong mga subsidy. Sar. Okay, daghang salamat Argel Relator.